Maghimo na sad ko og juice para sa kuang banag akong anak. Kay gipang ubo ha. Dito i-cover mo. Juice. Kaya tagbaso itong dako. Hindi ba tubig eh? Ha? Hindi ba tubig? Hindi. Mabuhay na igamit ng juicer. Hindi, pilang gani. Ayun na juice na gani. Anak. Sige na. Pagdali diha. Hindi ko na, bilang. Tuna. Kaya hindi ko pwede. Ipangubo akong mga sakop. Ako bumatan og juice. Yup, hindi. Lapit ko na sa juice mo. Okay, kinahanglan na siya makuan. Ang pait na. Ano na siya guys. Hindi na siya mapait eh. Siya sa inom. Duha, kahit doon ko ning kuan. Nalibig complex, hindi siya sa Parts di complex. Hindi gani complex. Namalit ko tag size. Mataas na eh. Vitamin. Vitamin. Vitamin B complex. 162 ni. 162 minutes. Mataas mo yun yan. River. Kani, 162. Ano yun, no? Kung magkaon mo, igay ka na buntag. Ano sa man? Kaning qualities mo. Wala na. Vitamin B complex din. Ligo na buguma. Sige. Ano siya guys, muna akong buhaton kada buntag. Oo, mag-juicer ko. Naaman to diha anak nasa bag. Tanawa daw. Katong sa una ba nga kuan pamalit na lang hapit na layla ka doktoroy mo ni papa. Naibaligya dito stapler. Okay, sa pila ka buhok mo ron nahimo. Mura na siya guys. Para sa kong mga palangga. Bye guys.